Ay, Gina, anak ko. Gusto ko madaytan na panagsangsangit mo. Maawatak, tirik na mita, anak. Ngaman niya nga rod ngay. Ad-adda masakitan, nagtultuloy ti relasyon nyo. Ad-amot pamilya nga agsagsagapa. Nagsakit na ito yung inaramid ni Ruel kanya, nanang. Inayat ka nimpatag ko. Apa yan nagilimat kanya. Ay, panunutam latan Saan nga iso ti lalaki aparakan ka? Kasi di makunak, aywanang tasikog mo. Takdarab day ta, nga oray awan ni Ruel. Amok akabaulang day ta. Italaang day ta marikriknam. Ngampat siya nga intun agangay. Makailiw-liiwag kanton. Saan ka kumanga agkulkulong latan dito silid mo, anak ko? Nana. Rumwar ka kumamot, Manon nga aldaw, asaan ka anang nangan. Ay na, panunutom ta sa lunat mo. Nana. Saan na nasaya at ti masikog asaan amangan. Saan kumaaday dya Ruel ti pampanunutom latan. Ipang pangrunam ko mataagbalin nga anak mo to. Nana. Wala, umay kan anak ko. Pangasim Ingka kumamot mangan. Kaasi ta ubing iti tiyan mo. No di ka mangan. No agsangsangit kalatan akanayon. Diya ka mo noon niya tiramita. Mirna. Mariripukan ka talaga. Ay, anya nga rod ngay. Ay, tilangan anak mo to ti panunutam. Nagsakit talaga tinakam ko kini Ruel. Diya ka mo no aging gat ka akastoy ti marikrik lang. Friend, sana nasaya ti ma-stress no kasta masikog ka. Sana nasaya ti ipaiday ta iti salunat mo. Diyak lang amin maliklikan ang panunutan ni Ruel, friend. Imbag ko man no sa anak ang masikog. No saan la ko maapakabasulan ti. Tiyan niya. Ay, pangasim Saan na tila raramidam? Friend, di mo ko mairaman ta sikog mo, tawan muna. Pampanunutak namin, friend. Anya nga tan isulangan ti pagipapasak iti unget kan gurak kin ni Ruel. Anya? Sige. Aywanak ti sikog ko. Sana ba ni? Adamot danan ang kantatang amang aywan to kan kuana. Gina. Ay narabiin nga maawampay laang ni Gina nga anak talakay. Ay, wun nga rod bakit? Sa di numan nga tan, tinapdapan na nan. Idinto ta Sabado mo't ita. Awam mo't trabaho da. Ay na, sigurado. Sumangput day dyan inton madamdamaan na parte. Ay, una yun, ti anak ta. Diyak mo no niya taramidag. Tap nagbaliw ti anak ta. Manipod impas ngay na ni Buboy. Namimpinsanan ang nagbaliw ti ugali na. Saan na kasi ti sikod ti kinasingput na. Ay, wun nga raw. Panagkunak. Ti anak na, ti pangipapapasa na iti pungtot na iti sigod akayan ayat na. Ay, dahi tangarod ti parikot italakay. Taurean niya ti aramidag. Ay, jaklat tamot mapalagipan. Madan tulat ta bakit? Agnakam to siguro. Nabarat dakas manan. Ana, apartot tayo manan. Ay, aday lang man siya kang ubing. Kan manon na daras nga bagbagan ka. Hindi na kaw ganitin na lang, ha? Ha? Tap na, mama niya. Gapukan ka. Nadadal tibiyag ko.
Duha kayo kinitatang mo ng dadali tibiyag ko. Nawadan, ha? Anya? Palawan ng diday. Amang numalagip kumaninday iti sa amin. Papait ako ng bayin nga amam. Kat sikat ipang ipapasak iti pungtot ka. Ay na, Gina, anak ko. Apay akasta kamutin iti anak mo. Gapu kadakwad ang agama. Nadadang ay tibiyag ko. No saan ko maakas jay tinaramid ni Roel kanyak. Nalabit asaan akas to'y tibiyag ko itang. Anya, namin anumot ngayon bagakan ka nga awan amo ni Buboy iti may papankada kayo iti amana. Ha? Pangasi man ako. Maasi ka kumamot iti anak mo. Siyak ti masaksakitan. Nukas dia pagsasawamlat ta nakaslasan mo nga anak. Urayan niya pa iti bagbagayo nanang. Saanin nga agbaliw ti panakilangan ko iti dayjay nga ubing. Agpadadala iti amana. Ay, laos to. Dahil ta pa nagsangsangit mo, apaw. Lolo, apay akas din ni nanang kanyak. Apay akaguran naklaunay kat anak-nak mat. Ha? Kanayon na nga ibagasan na kanang anak. Kan may isa, kanayon na nga ibaga tunggal magitpita na kano. Kat ad-adda malaglagip na ti amak. Iso akas taunay ti pungtot na. Ay, Buboy, apaw. Muray kas din ni nanang. Jak guraan. Mamati ang agbaliw to. Agyaman ak unay, nukas ta, apaw. Paspasin siya am lataan, ti inam, ha? Wan lolo. Anya, agayan ayat kayon ka ni Ricky kunam, friend. Tangiwat mo, friend. Ang mga nadamakangakan ka. Wan, inaklon ko ni Ricky. Nabit sapay mo ta nagdaton kan ka. Nga, inaklon mon. Wan, sigod nga mamok ni Ricky. Iso nga mintigard ijay sigod a pagpapayak akumpanya. Ha? Nasingpat mat ni Ricky. Awan makunakan ko na. Friend, antay bagakan ka Ngamsapay ko mata saan ka ma-offend. Anya daytan. No bilang laang, maaklon na ka diti anak mo. Ha? Maaklon naman kan saan. Okay lang. Ngamin, nubilang taagasawa kaminton. Saan mi matkat akaden na dayjay nga ubing. Agyan lata, ijay puderdanan ng kantatang. Anya? Iso ti makagapo, no apay anadadaoy ti biyag ko. Ang mga ison tumanan ti makagapo, iti saan mi apag kinaawatan kin ni Ricky. Gina, kaya't kong agtinatan. Ha? Ay, ayat ang tatitunggal may sa. Iso nga mo kamayat kahit isingasing ko. Okay, no day tapi ko na, mayatan. Agyaman na ka. Ay, ayatan ka unay-unay. Awan anyaman na. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. No lakit dita pagragsakan kan pagsayaatan ka. Aramida, Ricky. Anya? Agdan na kayon ka ni Ricky, Gina. Wana nang, nagsaritaan minti may papan iti day taabanag. Anya? Nanang, saan ka kumapumanaw ni di balay? Tinak man ko awagan itinanang kunak lang arudan. Di ka di makauawan. Sika nga ubing, saan asyak tinang. Iso abay anak apumanaw. Ay, anya ka din day tangar aramidom iti anak mo, Gina. Awan ka din na mga agbaliw kapay. Kasta kalatan. Panunutam kumamot ni Buboy Nabiit pa yan nagamam mo kayo ka ni Ricky. Ngamita, agdan na kayon. Anya? Anya ka matan. Sana kayat ti anak mo pumanaw ka diti balay. Gaputa ti kayat na. Agdadan na kayo lata. Agpanunot ka kumamot, anak ko. Amok tar aramidak nanang. Iso apang nga asiyo. Di dakon pakibiyangan. Ay na, talaga natangkan ti ulom. Ala, sapay lang kumagarod.
Tadikan to agbabawi iti kastangar aramidam. Ay, una yan tanak ta. Uray anya taramida, talaga din akong ipangaglakay. Ay, nangag ko nga raw ti saritaan nyo itay. Ay, sapay la kumangaro data na singput day jari kay. Sapay la kuma, tasaan nakas ken ni Ruel. Ay, wad nga ron ba kahit. Kaasi mo ti apo ko ta. Arig na, linaksid ni Gina ti anak na. Ay, Sapay la kumatawan to ti pagbabawyan na. imbagak mo't kan ka nga ilabam dagiti murang ko. Saan ka di? Pasensya ka ko man, Ricky. Diyak na kalaba. Gapot akas na una yung sakit ti ulo. Kanya? Ay, aday ta ka manan. Nuan naladitan ti ras-rason mo ako nak. Hala, bumangon ka. Ingkagla ba? Awan usarag intun malam iji papanan mi aparti. Pakita mo't nga kakapsutak. Kan may isa, nasaan unang importante di papanam. Di ka kuman mapan. Siya kumamata si kaswam ita. Agkakapsutak ka talaga. Di nakmandramaan si ka. Ang mga nun jak malapdan ti pungtot ko. Ang mga nun nyapay ti maramit ko ka. Anya. Ne, apay nga awan pailat na luto amakan, Gina. Pasensya kan. Kasangsangpot ko ngamin. Agi na naaklabiit. Kalpasan na agluto akon. Naginan ako lang. Apay, si kalanga di mabambanog. Imbagak matkan ka. Asak bayas mang puwetak. Nakasaganan ti kanak. Mawaram. Sikat ti babae. Iso arumbang asyak ti pagserbyam. Anya. Ingkagluton. Darasan. O, adto ti uniform mo, Ricky. Kaplan-plantsak dayta. Anya? Dahito iti kaplan-plansya ko na? Wan. Hoy, amom ti agplansya ko no saan? Implansyam ko na, ngam kusok-kusumit. Ipakawas mo kanyak dahito eh. Doble maplansahan dahita. Tano saan? Ulitak mo ti inaramid ko kun kay di. Idapel ko di plansa di talikod mo. Tapnog nakam ka. Apay, akasta ka matan kanyak, Ricky. Ay-ayatan na ka, di pa eh. Saan ka matasigod, akasta? Mariknak ngamin nga awanin panagayat mo kanya. Amo matlagayam. Apay pay lang agtaltalinad ka dito, ah? Kumano kan? Kaya mom, adalalaki ang makaanos iti kasigan ka, ana-anakan iti kinabalasan, ha? Awan, Gina! Iso ana sa isayat mo pumanaw kalangan. Kentap no amo man niya, ha? Adu kayo ababay iti biyak ko! Oh, ape kasta ti lang ang friend. Madlawa nagsangsangit ka. Adda ka di parikot mo? May si-stress kan samat. Meron na. Nini. Ape nga ngagsangit ka matan. Diya ka muna ka sa nung ibagakan ka ti parikot ko. Nagdagsan ti barupong ko. Wala. Ibagam na niya ti parikot mo. Tapno matulungan ka mat. Parikot ko ni Ricky. Saan nga minan nakasitisigod? Dakal tinagbaliwan na. Kinapudno na. Kanayon nakakabilan. No kasi nga dalabasit di na magustuhan. Anya? Mariripo ka na, Nonya Taramida. Kanayon kami nga agapon. Kantong galaga pa kami. Tumpaan na. Nga oray na saya at tipan nakisarita kan ko na. Anya? Una yung tikas dyan lalaki. Lay, di kasayaatan nga ramida. Panawa mon. Agsubli ka langan ka dagiti naganak mo. Awan na saya at masakbayam kan kwa na. Sana napudno ni Ricky kan ka. Day tati pampanunotak, friend. Kas na makarik na akitibain ka dagiti naganak ko. Kas damat ni ti anak ko. Ha? Iti kasto ya mapaspasama kanya kita. Naamiris ko dagiti bidot ko. Nang runay ti anak ko.
Diyak ka mo no mapakawanak pa. Ne, apay na gito yung nakasagana kawas mo, ha? Pumanaw ako. O di na sayat. Anya, talaga ka di nga awanan panagayat mo kanya, Ricky. Apay, tiam mo inayat ka. Hoy, saan? Amom, inusar ka laeng. Gapo iti panagwin na suwas mi idi ka ni Dayan. Ngamit ha, tanagsinublian kami. Masaysayat no pumanaw kan. Anya, Alam na giti usar mo dito balay, ha? Kundi ka nagsubsubli. Maudin da ito, apa nagsarita ta. Nana, pakawanan na ko. Ay, anak ko. Amo ka nagbidotak, Nana. Aklo na ka nagbali na kadakas nga, anak. Kandakas nga ina. Gapo iti panaglablabas ko, iti anak ko. Gina, Naamiris ko itan amin anag ko rangak. Impagarup ko no naragsakak kiniriki. Ngam nagbidotak gayam. Gina, anak ko. Dahito itilaglagi pa. No panawan da ka man, dagiti lalaki nga ayatem. Ti anak mo, kanda kami anaganak mo. Agtalinaad kami lata amang ipatpatagkan ka. Nana, Kat pagyamanak unay dahito agundaway. Tanaka-amiris kan, anak ko. wanan. Katagyaman ako, nay. Gapot ang uray ka sa nuti kinadakas ko nga, anak. Kat maaklondak lata. Nanang, agyaman ak unay, tanagawid kayon. Wanan ako. Ha? Inawagan nak iti anak. Boboy, anak ko. Pagawanan na ko, ma. Amo ka sa anak ka nagbalin na nasaya at nga inakan ka. Amin na sakit tinagam kan pungtot ko iti amam. Kat sikatin ang idasal. Nanang, Linagsid ka nga, anak. Gapo lang iti panakiwin na suwas iti kanyak ni Ruel. Ba nagapagpampabuyak kita, anak ko. nanang, Pagyamanak, tasaan ka nagimulay ti sakit tinagam mo kanya. saan nanang? Gaputay patpatag kayo unay. Kanawin ni ipalpalag iti lola kan lolo. Asan arumbang agsakit tinakam ko kada kayo. Di na, anak ko. Maragsa ka na, makakita ka na kayo iti apo ko ka naragsak. Tatang, Ay na, nagragsak ti apo ko, manipod nagawid kan. kasta ka di, tatang. Kinapudno na, ideawan ka. Ay na, apunta ka na yun nakadama, anak ka. Ibaga na payasa, pay na kumatan, nasaya at ka iti sa dinuman nga yan mo. Iso, tipudno aragsak, anak ko. Tanda na makanayon, ti ibaga ni nanang mukun ka. Panawan na ka man, ti mano alalaki. Ngam ti anak mo, agtalinaid lataken ka. Saan nakaapanawan, iti uray ka anuman. Kain, saan apulos, ngagbaliw ti panagayat naken ka. Bueno, gagayam, di taan dinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao.